Pre, dami agi ning tirada nga ani, ganong banding-banding ba? Wow naman! Ano yung Wow! with swimming pool pa. Wow! Ay bagi kayo kay wala atong asawa. Makahungag kita ni karon. Oh, siyempre pre. Napag yung chika diri, dagal chika oh. Malinga pa yung nagtanaw sa tong mga mata, vitamins kayo pre oh. Oh, klaro kayo. Bitaw pre no. Unya, unsa may plano pre? Oh, mangita nagkauban pre para bibo po datong wanderi para ni. Enjoy ba? Gani, uy na nagkauban. Uy. Bro, si senyor oh. Senyor. Daram ni ka dia. Bakit? Tirada ta karon ba? Nagpakuy-kahoy maning tonahan eh. Bungol ra ba ya? Huy! Bungol oh. Uy, saan po yung matawaan na mo po din ni Diyan eh? Saan po yung tirada nila? Diyan, tuon eh. Uy, Senyor! Isa man? Ano ka diya, uy? Say, gwapo mo. Pabungol, pamagagadi akong tawag sa imo. Ang chika dito, bro. Tama yung plano si Jur. Sabay karon. Unsa may plano nimo gang? Aw, usa pa man di ay dating gawi. Tungo tagdamang ba? Na, damang mo. Lawa bay. Naagi na dako. Putas palaway, uy. Oh, lagi na. Iya sa damang, uy. Sige, damang. Ano naman? Karuan na. Lugo. Puti ako. Damang video, eh. Damang Wow naman! Wow! Wow! Agay! Mapriso ka! Dito ta kay Pabor. Kay klaro kayo. Tara, yun. Tara. Uy, klaro ka kayo. Basta klaruhan na. Ay, naman. Ay, damang mo. Klaro na po ng damang mo. Klaro na. No. nakakagiri oh. Kaputi sa damang. Awa, ng asawa nagpadulong. Kinisakpan din yung mga bataan ni. Ah, nasakpa na gud ka. Nagtuog wa guro na gisundan ay. Ha! Amay, naamo di akong asawa ni Kuyog diri. Abi na ko wala. Patay! Unsay kuyog? Perting kuyog ka. Agay! Kawan sa kinada kong mata. Naman. Daw senyor, nagalta ni kaniya, apil ti ka. Agay! Damay ginong ko da. Ay, ning damang ba? Ikaw, nadako pa nang lawas nimo. Mamaklaray po day ka, apil po ti ka. Yun. Ang damang-damang ko. Dah, awa sakpan. Dah, plak ay lagi. Tanam! Yun. Mamaklad pa mo? Awan na inyong gibaklad. Malaka man na. Asatang malaka. Yun. Ha ha ha!